diha na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Muramag, doon ay nahagbong sa layo ng divider. Wait tao. Unsa man ang naa sa sahog? Nganong time pa, picture frame ka nang nag-cope sa sahog. Nganong kalit man ang nahagbong. Uy, si Don Faustino kaning nias ka na ang picture. O kagwapo di ay niyas, batanon pa siya. Duha sila nga niya sa picture. Pulo sila naka-uniform sa sundalo. Sundalo si amahan sa bata pa siya. Kinsam sila yung kaubang lalaki. Gwapo man sad ni. Mga patay na sila. Pero, nganong kalit maning nahagbong? Abli ang bintana. Pero, imposible sad ko ng hangin gikan sa bintana ang nakapahagbong ining maong picture. Ako ning iuli sa divider ang picture. Karon pa man ko makakita ining maong picture din sa kwarto ni amahan. Husto. Ako ning dadoon. Ako ning ipakita ni Madam Lily kung nakailabas siya ining kauban ni amahan sa picture. Bisan unsaon akong tanaw, si amahan gining naaswa. Eric? Ella? Di ba gikan? Dito ko gikan sa kwarto ni amahan. Unsa? Misud ka dito nga wa mananghid ni Madam Lily? Ako lagi tanaw yung higaanan. Ug akong gihapnik. Ug Eric, may nakita ko. Unsa man na? Kini. Mauni ako nakita dito. Picture frame? Picture frame. Ug tanawa kung kinsa ang naa sa picture. Mga sundalo man eh. Ug murag si amahan man ning usa? Si amahan ka ng medyo bangason. Pero, tanawa ng iyang kauban sa picture nga iyang giagbayan. Ha? Makita na itong ilang kasuod, diba? Parehas silang sundalo sa mga bata pa sila. Unya, nganong imo maning gidadi ni sa silong? Basin masuko si Madam ini. Kay, kung may baho ni siya. Wa ko makabantay nga naa ka ng picture sa suod sa kwarto ni amahan. Sa una na kong pagsuod ito. Unsa? Eric, gusto ko makaila kung kinsa ka ng kaubang lalaki ni amahan. Ngano man? Eric, ang iyang mga mata, Ngano man ang mga mata ining mong lalaki? parehas mo og mga mata. Ha? Mao ka na ko nakita, Eric. Parehas mo og mga mata. Ingon man nga, Bill. Ella, unsa na sa nang nasuod sa mong nahuna, ha? Uway nasod sa kong hunahuna. Ako ni nakita, Eric. Sa una pa na kong pagtanaw ini, ikaw ang nakita nako. Ha? Doon naman yung mga tao good nga. Magkaparehas-parehas. Bisan unsaon akong tanaw, pero Unsay pero? makapahibong lang. Ang pagkakita ko ini maulagway. Nga naman. Tungod kinabati na lang nako nga dunay may hagsa sa sawg. Og sa pagtanaw pa nako, mo na kini ako nakita. Ang frame nga nagkob sa sahog sa ubos sa divider. Unya, unsa may tan-aw nimo sa sitwasyon? Posible ka ha? Nga ang hangin sa bintana ang nakapatumba ni ining maong frame, Eric. Ha? Sa imong huna-huna. Maingon ka mairuga ni sa hangin kining maong frame? Kung kusog yun ang hangin, mairog yun na. Pero huyo-huyo raman ang makasuod sa bintana sa kwarto ni amahan. Medyo bugat-bugat kining mong frame, Ella. Dili ni matagak kun. Huyo-huy lang. Diba? Kun mao, dunay mitugpo ni ini sa sahog.
Doon ay mitugpo nining maong frame sa sahog, Eric. Ella, Ang anino. Basin siya na sab ang nagtugpo ini. Ella, ayaw una pagunaw na sa anino. Pero, tinuod nga doon ay anino, dili ba? Oo, pero dili maayo nga magpadaog ta sa tukadlok tungod kay tao lang sa siya. Makahimo ta sa pagpakig-away niya. Eric, hain si Madam Lily. Naghatod ni amahan sa punerarya. Tago ilang una ka ng maong hulagway, Ella. Kalaay basad ining kinabuhi, oy. Wilma, maglingkod lang ka diya. Tabang diri sa pagluto, oy. Di ko ka maumang luto, oy, Joel. Unsa may gamit nimo ining kalbutana, oy? Aw, musayaw. Ganahan ko nga musayaw. Mulingaw sa mga tao nga gipanglaay. Ah, Lah. may miabot. Sige. Kamo na pahiluna sa mga suga sa hayanan. Madam? Ani sa man siya na yaon samahan? Bao na iyang panugon. Dili siya magpa-cremate. Magpahaya siya diya sa sala. Ella, tabangan na nato sila sa pagpahiluna sa mga suga sa hayaanan. Hain ba man sa amahan? Ihatod na kadto kurang gabi eh. Uy, ani di ay sa sala hayaon si amahan? Oh, Wilma. May noon. Aron daghan ang mga bisita nga makatan-aw ni amahan. Diri na ibutam nga dagkong suga. Madam, kinsa man ang mga paryente nga mutunga karon? Ganahan na sad ko nga makighimamat sa mga paryente ni amahan. Way paryente siya mahal, dili ba? Ha? Kun mao, ang mga silingan ra ang makaanhi. Ibalhin ang sofa dito na pita, Eric. Uy, klaro nga ikasulti kinis madam da. Ella, nagtutok ka magud anang uwol nga gibutangan sa mga suga. Koan, simple ra kayong mga suga ang gibutang. Aw, maumo sa ng panugo ni amahan. Uwa gid ay mga paryentes amahan, no? O Ella, nahibaw na taana. Mao nga, mo na hinungdan nga gipilitan niya nga maoy sumusunod. Wilma, anong natog man ka diya sa sopa, oy? Mga na ta. Sorry. Nakaluto ka na di ay para natong duha? Oo, oy. Aw, sorry na lang ng uban diha. Dali na, Joel. Kung kita'y magluto, apil sila. Pero kung sila'y magluto, wag ita'y apil. Ayaw ka bala ka. Lutuan ta ka. Ayaw na lang. Ako na lang magluto para natong duha. Alas 9 naman sa gabi eh. Pero wag pang giniladad as amahan din is mansion. Ella, ngayon niya pa magkasagawas. Bugnaw man. Nagpaabot ko nga, moabot ang taga-panirarya nga mahatod sa haya ni amahan Eric. Pahuway na lang. Pukaw lang tika kung maabot na sila. Maglabay una ko ng basura sa luyo. Paaboton, tika! Oo. Nganong dili magitmawa sa kung una ang kaubang lalaki ni amahan sa picture. Bisa dun sa akong ginahog tanaw. Puparehas gid siyang naong ni Eric. Makami nga umansab nga wa na sa amahan. Oh. Ang kwarto ni amahan. Misiga ang suga. Unsa man na as bintana? Oh, anino ka na sa tao? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!